Kay muabot ang higayon sa akong pagmata, mahanaw ka na sa akong kiliran. Bisan pa og unsa kanindot, alang kanato ang mga plano sa unahan. Apan mahimong sayang og kawang pag-abot sa kaulahian. Sa panahon nga gusto na nimong musubay sa sakto og tulid nga dalan. Isalikuay mo ako nga nahimong tipik og gabahin sa imong kasaypanan. Sa imuhaon niyang pagtalikod, ang samad sa hapo nga kasing-kasing magpabili. Nga walay sarang tambal nga sa kahapdos pwedeng makawagtang og makaalin. Antuso na ko ang kapait daw apdo ug ang kasakit nga mag-umiduning galamhan. Tungod kay misulod ako sa relasyon nga wa gitugot sa kahit